Good morning mga kapakners. Tugnaw kay diri. Ang akong bana naa sa gawas kay nagtiman siya sa iyahang garden, gamayng garden. Atong atuon. Tara, bani ko ninyo. Tanaw nato kung sa iyang gibuhat. Father. Nice father. Father, hi father. Hello. Hello mga vlogs. Vlogs na vlogs. Vlogs. Kadali kaya atong i-change. Katugnaw. Hey, evaluation? Mag-transplant ko sa Unsa man? Asa man? transplant din ako ani. Aka na nga bulak. Yes. Ano siya? Okay. They are overcrowded. Gitanong sa akong bana. Kani, unsa di pa? Pichay. Tanong siya pichay. Unya na ka ng aloe vera. Kani laing klase pod sa ay dili ni pichay ko ana. Lettuce din. Carrots no? Carrots. Ano am din mga kono nara. Carrots. Tapos na ay cauliflower. Kani sama ni. Kani is broccoli. Na siya broccoli. O kani pichay. Saba. Mag-confuse lagi ko sa pichay o lettuce. So sabi na ako chicks ray hiligan. Wala na dahil. Wala na chicks. Chicken na lang. Chicken na. Okay, so kanina kani bibili tayo ng bagong bag. Mura to pa. Mura to siya. As usual, if you're new to this channel, please like, comment, and subscribe. And watch our videos. Thank I love you. I love you. I love you. Mga kapatid. I love you, balik 150. Thank you sa among 50 plus subscribers na. Imagine. Yes, thank you po. Hinihinay, basta kanunay. Importante na lingaw ta. One sub a day keeps the Doctors away. Bye.